Hello guys, Paxit Bonum. So today is Holy Monday, unang adlaw sa Semana Santa. Ug karon sa atong ebanghelyo, sumala ni San Juan, atong makita nga si Maria mingtagbo kang Hesus pinaagi sa usa ka maanindot nga buhat. Umaw kini ang pag-ula sa mahalon nga lana didto sa tiilan ni Hesus. Ug iya kining gipahiran pinaagi sa iyang buhok. So para sa uban, hilabi na kang Judas, usa kini ka sobra o sayang nga buhat. Pero para kang Maria, usa kini ka buhat sa gugma, buhat sa pagpasalamat ug buhat sa paghatag sa iyang kaugalingon ngadto kang Hesus. Ug karon mangutana kita sa atong kaugalingon, unsaon man nato pagpakita sa atong gugma ngadto kang Kristo? Andam ba kita muhalad, muhatag sa atong kaugalingon sa labing maayong pamaagi bisan pa dili kini masabtan sa uban? So sa ebanghelyo ato pong madungog nga si Judas mingsupak kang Maria sa iyang gibuhat, dili tungod kay nabalaka siya sa mga kabus, kundi lahi ang iyang tumong, dautan ang iyang tumong. So kini nagpahinumdom ka nato nga bisan sa ato mga relihiyosong buhat, importante nga maayo ang atong tumong, no? Sakto ang atong kasing-kasing, sakto ang atong mga katuyuan. Ug karong adlaw, karong Semana Santa, atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Ang ato bang kasing-kasing sama ba kang Maria, usa ka mapinanggaon ug matinahuron, or sama kang Judas, kalkulado ug pansarili lamang ang motibo? Kung atong ihalad kang Hesus ang pahumot sa atong gugma, pinaagi sa atong mga pag-ampo, sakripisyo ug paghalad, kay walay sayang nga halad alang sa Ginoong nagtugyan sa tanan para kanato.